Guys, kini gyud ang pinaka-shocking kayo nung nahitabo karon no. So grabe ni siya ka-viral karon diin usa ka inahan o usa ka anak niya no ang gipatay no gikuha sa kinabuhi sa usa ka 14 anyos nga lalaki. Uy, Ginoo ko tabang. Unsa naman ang tawo ni atong panahon karon? Nganong ingon ani naman ka brutal no? Nganong ingon ani naman ang mga hunahuna sa mga kabatan-unan. Imagine ra gud 14 anyos nakahimo sa pagkutlo sa kinabuhi sa usa ka inahan nga 32 anyos ug iyahang anak nga 4 anyos. So bali kini kuno guys, amo kuno ni niya no. Bali ang bana ani amo niya. Then tungod kuno kay giipon na ba niya ang kasakit sa iyahang dughan. Diin nga kanunay siya kasab-an kay kini magud kuno bataa, usa kini siya ka errand boy. So kanang errand boy guys is mao na siya ang sulugoon no, sulugoon sama sa mga minor lang gud nga mga sugo no sa panimalay. Pwede pud siya sa business no, pwede siya nga delivery boy no. So siguro kung masipyat siya no, syempre 14 anyos pa biya pod, so masipyat siya no, grabe kayo ang kasaba no, or grabe kaayo ang pagpakaulaw no sa iyahang amo. So iyahan ang giluom tanan ang iyahang kasakit nga gibati ug karon niabot na gid sa punto nga murag nibuto na gyud ning bataa sa iyahang kasuko no. So ang nakasakit lang kay iyaha pag yung giapil no ang 4 anyos nga bata. Luoy ba yapon guys? Ingon ani na ba ang ato ang komunidad? Ingon ani na ba ang atong sosyedad nga diin ang mga batan-on karon no? Grabe kaayo ang ilahang kanang anger no, ang ilahang kasuko no. Usa kayo naka-impluwensya nila? Dili ba ka ni tungod sa ilahang mga makita sa social media or kanang ilahang mga games no nga ilahang ginadulak no, diin makita nato no nga naagyud siya kanang gitawag nila og brutal no, kana bang gitawag nila og disturbing nga mga scene no sa social media or mga kanabitang makapakuan sa ilang hunahuna, maka-impluwensya or makahatag or makasugnod no, mura siya ba og kalayo gikan sa gamay pa lang no, hangtod kanunay siya nasugnuran tungod sa impluwensya sa palibot, tungod sa impluwensya sa social media no, tungod sa impluwensya sa kanang ilahang mga ginadula or games. Kaya nila ma-feel nga pwede ra di ay no, pwede ra di ay sila mo commit ana nga sala. So unta kini no, mao ni siya ang hatagan og pagtagad no, ang ato ang mga kabatan-unan karon nga mahatagan gid sila og counseling nga dili gid maayo no nga mupatay, dili gyud maayo. Isa na siya sa 10 commandments sa Ginoo nga dili gyud pwede ka mupatay no. So dapat mauna ang ikuan gyud sa ilaha no, isilsil sa ilang alimpatakan nga bisan unsa pa kasakit sa imong gipati, unsa pa kaguol, kung giunsa pa ka pagbuli, giunsa pa ka pagsakit no. So dili siya rason or dili siya accepted nga mukutlo ka og ginabuhi sa tawo.